nang nangatol nga sad akong tiil. Dili yun ko mahimutang bahalag kwarta mo laag yun ko. Padulumig Moalboal ron kay ganahan mi magpalayo sa dihang namin nabantayan. Sus, bangga na sad. Pag-ambing good mo guys, taon ayaw taon mo pakusog kayo og dagan labi na gamotor mo. Fast forward ka maybe aron maabot na ta. Og naa di ako'y kauban nga mga singer. Awa guys, paminawa. Ay, manok ay. Yehey! Moalboal na mi guys, so karon. Awa ko mi ka-vlog ganina kay gipangkapoy gid mi. So mo ni kong mga kuyog, excited na sila muna og umuhikap sa balas nga puti. O mangitag siya. O mangitag siya kay kalbangon kuno sila. Oh yeah, that's me. Gwapo no. Suggest na ko ninyo kung muanhay mo diri sa Moalboal, mas nindot kung weekdays mo muanhi kay wala kayo daghan tao. Sa dihang nakakita kog Amerikano ug Amerikana guys, nagpa-picture dayon ko dali-dali.